Amahan, Diyos namong tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Akong gipangamuyo karong taknaa ang mga katigulangan nga unta nagpabiling mabulukon ang ilang kinabuhi, puno sa gugma ug pag-atiman gikan sa ilang mga matag pamilya. Ginoo, gihangyo ko nga ibubo kanila ang imong grasya. Grasya sa maayong panglawas ug pagpanalipod gikan sa mga sakit ug kadaog. Hatagi sila og kusog bisan pa sa kahuyang na sa ilang lawas. Bisan pa sa mga kausaban sa ilang mga panghuna-huna nga namahimo na silang limtanon. Hinaot nga padayong atimanon ang ilang mga panginahanglan ug agakon sila kanunay sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Panalipdi sila, Ginoo, gikan sa mga pagparamastamas ug pagpangabuso. Ilikay sila sa mga kadaot ug disgrasya ug hinaot nga magiyahan sila kanunay sa imong Espiritu Santo. Amahan, ibubo kanila ang grasya pinaagi sa ilang pamilya. Hatagi usab og kalinaw, kadasig, gugma ug panaghiusa ang matag puloy-anan. Giampo ko nga padayong magmadasigon ug lig-on ang ilang pagtuo nganha kanimo sa tanang takna ug higayon sa ilang kinabuhi. Hatagi sila og kaluwasan sa tamang panahon. Hinaot dunggon mo kining pag-ampo. Amen.